Gulat ka, no? Gulat jud ka. Nahadlok, na kulbaan ka, na basta lain-lain mo mga feelings. I just want you to aware, mga igsoon nga, ang kinabuhi is full of surprises. Daghan kaayong mga panghitabo sa atong kinabuhi nga lisod kayong pagdawat niini. Lisod kayong pagdawat. Number one reason is dili taganahan, di na to makaya nga mawala na sila. Di na to kaya nga to live each day nga wala na sila because nayusta nga naa sila pirmi. And that is a sad reality. Nga kita mo agid dyan, maagi ra ining kalibutan ng mga isla. Second siguro nga rason is attach kaayo mo sa usa-usa. Nga usahay ato nang himuon ang atong priority, ang every minute, every second, siya na pirmi ang atong yunahon. So, muna siya nga maglisod gyud tag move on kung wala na ang atong gimahal sa kinabuhi. And thirdly, di na to makaya nga kitara, di ta ka-stand nga kitara kay permitang gasalig niya. Mao siguro na yung mga rason. Sa ko lang yung opinion, posible nga mauna yung mga rason nganong maglisod gyud ta og dawat kung mawala na ang atong mahal sa kinabuhi. I just want everyone to realize na kining kinabuhi passing ra gyud ta. Kining kinabuhi ang ana to karon. Mulabay ra gyud ta mga igsoon. And I want to stress out na be reminded na maging happy, be reminded nga sa atong kinabuhi to live a life for a moment kay wala mo gyud nasayod sa ugma. And value each other mga igsoon. Kung naglagot ka karon, kung naglagot ka niya, kung napungot ka sa iyaha, you feel so bad to that person. Get ano ba yan, kanang palayo sa take off your grudges. Do not hold on grudges. Okay, anytime yun, pwede ta mawala sa ato ang kung asa ta karon. So, do not be afraid. Do not be surprised kay ang kinabuhi full of surprises kina. So, mangayo ta grasya sa Ginoo na ang pagdawat, ang kaisog sa pagdawat nini kung maabot na ang panahon nga wao na ang unsa may naa nato karon. So do not be so dependent. Mako lang siguro realization ini is dili ta kaayo mag-rely. Di kay ta magsalig kung unsay naa nato karon. Kung usa ka professional, gasalig ka sa imong sweldo, gasalig ka sa imong posisyon, or usa ka wife nga gibuhi ra sa imong hangbana, nga dependent kay kaayo. Ayaw pagsalig. Learn to live sa imong kaugalingon. With God as the center. Kaya na to ning tanan. Kaya na to mo stand nga alone. Kaya na to mo stand alone. No, ilabre na sa mga babae din na nga they lose hope na gyud. Kay they keep on begging sa ilang mga partner. So learn to value yourself. Learn to be an independent woman. Kaya na nato as long as peace kay tatong lawas niya maayo ta sa ato ang panghuna-huna, we can make it. So di ta kinahanglan nga magsalig sa atong mga partner. So maningwa gid ta nga magmalig-on kanunay mga igsoon. Mao ra gyud importante kayo.